Hello mga kabisdak, sa laing sugilano na usab ang atong madungog karong buntaga. Dili sa ako nako ang pasultihon usa ka babae atong magtatampo. So na problema siya sa ihang bana kay magpabunal man sa ulo. Pinagi sa competition. So na balaka siya kay mabunalan ang ulo dool ra ba sa utok basi unsay epekto. So karon July 31 katapusang adlaw sa July. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama! Kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner. Randi tayad! Mangumusta ka ninyong tanan? O sa tanang magkiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga nati. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Nate. Kini akong bana na ilani sa among lugar nga pinakagahi og nga bisan ang kaang ihapak siyang agtang buak ang kaang. Kung nga na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember when or how, and I vanished every memory you and I had ever made. But when you touch me Nanay! like this, Nanay! ay, oh, chap-chap, nga naman nak. Nay! Oh, Nanay! Sugara si tatay kay nakapaldo na. kasi nakapaldo na ko eh. May apel man na si tatay balong sa contest dito sa kapilya nanay. Kay pista man dere sa ato. Unya na may contest. May apel man si tatay. O sa day kung sa iyang giapilan. Contest sa kinagahi ayaw ko. Unsa nak? Lagi. Ngiga laging tatay nay. Ang yang kontra. Tagsara ka. Kahalo blacks ang mabuak. Pero si tatay nay, tulo ka halo blacks na buak. Ha? Kuya, wala gay ni tatay nay. Unyahay mo ros tatay day nimo. Tuwa sa ospital. Ha? Nga naman, nausap sa tatay nimo, naliki ang Wan na yoy. Unya nga kita man sa ospital. Gitanaw lang ang iyang Gi-check up lang og wabay na unsa. Unya, wa man ka naliki. Waman ninuunan nay uy. Waman maunsa. Napahak lang. Ha? Napahak lang ang unya nay. Kuada man kuno. Kanang unya, tumiingon man kuno ang doktor nga. Ay, okay ra iyang Kaya ang iyang pahakdaan naman na kuno. Ay, kuyuhan man lang kanimo. Uy, unya asa ba mas tatay nimo ron? Papa dito, dakan man kayo sa mga fans. Nagpapirma og autograph niya. Autograph kuya wagod. Lagi nanay, si Kata laging tatay na uy. Unya, asa na lagi siya? Ma'am, ako rin balas na na. Ay, no, baldo. Belum. Mutulong lang yun ko ni mo, pre, nga ikaw ang pinakagahig o, pre. Kung kining 2x2, pre. Babali ni ini, kapos imong o, pre. Yeah, murag kay challenge ko ni mana.
Lagi, pre, lagi. O niya, sa may premium, ang pananglit mabali na sa kong ulo, ang 2x2, Ah, no? akong sweldo, pre, tibok buwan. Ako ning hatag. Sure ka, pre? Sure ka? Oh, basta inipospos na ko 2x2. Ha? Ang imong basta di ka di maunsa. Kung mabaligan ang kahoy, imo lang tanong lang ko sweldo, pre. Oh, nyawad, you are hagitizing myself, ha? Unsaman. Ah, sige. Sige, pre. Suwayi, pre. Asam ng kahoy 2x2. Dara, pre. Ganda mo na akong dahan. 2x2 mo na. Sige. Saksi mo, ha? Kamo, saksi mo kung unsay sabot, ha? O babali na ko kayo nga 2x2 sa ibunal sa kong ulo. Ako na iyang tibok sweldo sa kabuhan. Siksi mo, siksi! Sige, pre. Sige, larga. Kasi mapos. Ako lang mahapos. Si Lolo yung hapros, pre. Kaya ikaw may bayaran. Sige. Ikaw lang, Loy. Sige, ako. Sige, pwesto naman. Pista. Okay. Kana barong, pre. Barong, pre. Kana. Asa mo sa sagtang? Unsaman, ready na ka? Hindi na kuno ka, pre. Ngutana, pilit ang asa sa ubag sagtang. Ready na ba ka? Ready na! Okay. Sige, larga, pre. Pwesto na. Sige, kadiyot mo konsentrasyon sa ko. Sige. Sige. Ready na? Mahihap na. Sige. Sakay, kadiyot. Padool mo, dahil padool mo. Kusisis. Padool din yung naon rin ako, padool. Kaya concentrate ko. Ready. Uno! Sige, larga. Dos! Larga! Tres! Sige! Cuatro! Up to 10, up to 10. Cinco! Sige! Seis! Sige! Siete! Sige! Ocho! Oh! Nueve! Larga! Diez! Oh! Taga kong silpo na. Uy, wala! Akaw! Nabali ang dos por dos! Uy, iyawan sa! Nabali ang dos por dos! Unsa! Bus Balong. Okay na ka, boss? Okay na ba ka? Okay na ka? Sana, giahak na. Nabungog na. Wala ka dungog si Bus Balong. Balong! Lubong! Balong! Oh, nanakas inyo, Bus Balong. Nanakas inyo. Sige. Ari na mi. Diyan na ka. Kakatol ba ning uhay? Kakatol. Balong! Ah, Oy, naunsad ay ka. Nasi ka magpangaut ang imong o. katol day. Katol? Katol kayo. Pukpukar day. Uy, unsa kong pukpukon? Ako mo katol kayo. Pukpukar ha. Huh? Pukpukon na. Uy, martilyo diha. Unsa? Ingon ini kagahi og ang akong bana. Imbis iyang ipakaut, iya naman hino ipapukpok. Mawa ra man sa kunong kakatol. Unya? Balong, nakapaldo man kuno ka. Ingon imong anak, nakapaldo kuno ka, kay ikaw may nakadaog sa gahiay ug o. Tulo ka hollow block ang nabuak gamit ang imong o. Ang imong kontra, pulos na tagsa ka hollow block. Ikaw, mo'y champion kuno. Yeah. Nindum-dum na ko. Tininumdum na ko. Bot may pasabot, nalimot ka. Uy, pag-syoda balong, uy. Basi nadaot na ng utok ni mong hanggawa ka. Kalma. Relax lang. Marelax ka ron. Hasto, nindum-dum na ko. Saan sa man? Ay, dos Pedro. Ha, kisa Pedro. Katungtun na yung mga 16 years old. Ay, si Pedro po nga si. Kada ako na. Nga naman. Murag na ako'y kwartang kubrahon no da. Ha? Kadiyot lang day ha. Balik lang ko. Unsay imo, Balong? Apang loloy. Awa manis loloy. Ay, apang. Dini mo to ganiha. Kamu bitaw to. Ngano nangita man kaniya? Kuan, kining doon na to hatagan ng Pedro loloy. Pila man. Kuan, kining usa kasilduhan niya. Unsi nga. Nga. Wa man muhatag, Bus Balong. Ngawan sa doon ni. Nga nung man siya matag ha. Abot lang. Bida, padinglon to na ako. Padinglon. Mga taong totoo na. Ako yung ikaw may saksi taon sa mga kasabutan, di ba? Ha?
Magkawig ta. Kana? Tara. Kita ko ito, Luloy. Ayan na to, katos biliran. Ito sa mag-standby dito. Tara. Sana, Dro. Bus Balong, na. Nasululoy eh. Kaduwag bilyad. Tara. Ito na to, beda. Ngita gubot nito hana na. Tingnan limot siya sa kabilidad. Beda. Ako ang pinakagay ko. Dinis itong dapit niya. Iya kong ikon, beda. Dali. Maugid, boss. Dolo na to. Dali, Dro. Dali. Kumusta ka, Luloy? Uy, Balong. Buhi ba ka? Buhi ba ko? Ano man? Sa may ato ni Mulong. Dua ka, Log. Murong may nalinlimta mataon ka, ha, Loy? Ha? Uy, unsa ko tao? Asa akong premyo, Loy? Premier la unsa man. Ay, palimot-limot yun diya, Loy. Kurbida. Di ba doon naman tayo kasabutan, Loy? Ay, unsa man. Gatong kahoy nga dos por dos, di ba? Nagsabot pa tanong bubali tong kahoy nga mong yapaks ko ko. Pildi ka. Ug ang akong mudaog ko og ang akong premyo, imong ihatag ang tibok ni mong sweldo. So, sa kabuhan, nalimot ka. Nalimot ka? Oh, nalimot. Nalimot ka na! Ikaw pag ganyan, puspus ka, kong Sabot na eh. Ako pagpagalin niyo. Sabot mo ko to. Ay, Saban, limot ka? Ayaw sa akong taman ng palimot-limot mo. nalimot. Nagsabot ito to. Nagsabot mo ko to. Cancel to eh. Ha? Dito, cancel to. Kaya di man to formal nga karabutan. Wa may kipirmahan na to. Beda, ipakong ka taniya itong uloy, ha? Para mahinumdom ta sa atong kisabutan, be. Ipakong ka niya! Ay, binuang dialog. Ay, Oh, binuang dialog. muliki gining na to, ha? Pero tanaw na itong kinsay ligon, ipakong ka niya, ha? Long. Gahel lagi ulong. Pero beda, o niya! Kung saan mo na ito itong kisabutan, gahi mong kakuko. Kung saan mo na ito? Kuan kining ang ako. Beda, pakong ay! Dahil, pakong ay! Ang kinyo. Asa akong premyo, ha? Kuskon ko pa rin pakong ang tungo, ha? Ipakong ko pa rin akong usay mo! Aron maulian ka, kinsay ligo na to, kadahan na ka, ha? Mailhan na to kung kinsay, ipakong pa rin na to! Mubayad ko. Ano mo di niya? Bayad ko lang. Ubayad ka? Oo, lagi. Kadiyot sagot. Sige kaniyot? Kadiyot sa asam taong kong ibayad ni mo. Na problema mga noon ko ni. Bitaw eh. Swida, ikarabay ng hagad, upustahan na yato. Di ba? Ikaw, Loy? Oo, lagi. Pero kuan man. Unsay kuan man, ha? Kuan Unsay man kuan man? kining. Usa may. Unsa? May kabrahan ako ng sweldo nga. Wa naman ko trabaho ron. Nataktak ko sa ko trabaho. Mao nga wa ko ikahatag ni mong sweldo. Mabalik ko sa kabuan, taktak ko trabaho. Bida, hinampak magkagwanga ka. Nga nung haggan magkagwanga ka. Wa man di kay trabaho. Sa ato pa, wa kay sweldo? Mao na. Mao ba? Dool na rin, Bida ko ang gulo, hindi ko guutok na. Aray, pakong! Agay! Dapak! Unsa ka? Ha? Unsa dahi tabo balong? Tungod sa akong kalagot ay, akong gibuwang akong sa yung Bida, hapit ko yung pingkagwang. Uy, balong, ikaw ba? Ayaw palabi ang imong pabilib nga gahi kag-o, kay basig unsa ipikto anas kadugaya. Tuong ipikto. Oing na lang, di man utok na ba na dapit? Kay naanas imong o. Nay, salig ako. Di ko mo sa ano pakong-pakong. Di manggod ako ba mabalaka ko, kalaliman ka ng imong o hapakon? Uy, basig mabuang ka na sa di madugay ha. Di madugay. Nabuang na ako, kadugay na. Di madugay, basta dugay na. lang yun, kataw ilang ko. Mo na ana pag ginahian ng imong o, paminaw. Day, noon sa mataon ka. Ay, kabala ka. May bulong pa ba nga? Giun, gigugulo. O ako kay mo puspos anak balong, tanaw na to gahi pa ba na? Masuway ka? Sige, pagkuhan ito, dos ka. Ipuspos kong o. Masama, kita gini ka guys ko, puspusan mo. Adi ay, sige, magpabilib yun ay ka, sige. Tanaw na to, be. Sukdo na to unsa yun na kagahi imong o. Ay, yung lakaw ha, huwata ko niya. Asa ka day? Ay, asa ka ay? Ay, paglakaw, magkuha na kong ipuspos imong o. Bida, sa dadaan pa ko ni mong hulo black. Or bida, Di ko ni magsilbi ang hulo black. Ha? Dire, plaster dire. Tanaw
unsa gyud kagahi mong o. Tan-aw na to og magsilbi baka ini be. Dige, plaster. Unsa man mo ipuspos akong ulo, ha? Day? Kahoy? Sisiw? Martilyo? Dili. Wala yan. Wala yan, maso. Sigam lang mata nimo, ngangam ng bakba nimo. Gahi ka magag-o, bitistingan na to, aron makita ang katag kung unsa gyud kagahi imong o. Ayaw, Dali. Ayaw, kaldero lang. Dire ba? Day, kaldero lang. Kining maso mo akong ipuspos sa imong o. Kaya ka nimo? Dire. Lingkod. Bida. Asa ka? Suluhan na din, ay! Bahala ka Tay na! pa oy ay pagdagan balik dire balong. Balik ka ri oy. Hoy, balong. Mao niya akong problema kay sobra kay kagara tawhana. Nabalaka ko ba kay basin sa umaabot mo ipikto ang pagsige niya papuspos sa iyang o. Kay lagi gahi kuno kay siyag o. Usaon ni nako. Simba kog maunsa ni akong bana tungod ani iyang kabuang. Gusto kong maundang ng iyang pagpanghambog nga gahi gid siyag o. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nati.